Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw na itong tanan no? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon part 8. Pasensya nga nadagay-dugay kog upload ha. O sa daily pa ako day basahon ning napipila ka nag-comment si Jenny Oliverio. Ganahan kaayo ko aning dramaha jud, thanks sa pag-upload. O salamat kayo po sa pagpaminaw, Jenny Oliverio o kang Yasim. Hello admin, katawanan jud yung dramaha. Oy, salamat kayo admin sa listening from Indiana, USA. Amping mo pirmi diha. My Lord, God bless us all. Salamat kayo, amping po diha Asim, Isim. O kang always, kang Sel Sapino, ako ng buwang, ako ng ate. Always listening here, DJ Lex. Thank you so much sa pag-upload. Take care always. Salamat sad sa pagpaminaw, te, ning maong drama. O kang Lens Heaven, thank you sir kaayo. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Anato Nakano, sa gusto ko yung basahon, salamat sir. O kang Kanik Labilinte, salamat kaayo idol. Salamat sa pagpaminaw. O kang kinsa ni Kevin Bordano Mabal Blend Iotsan, gusto ko yung basahon ay. Sana ma-post mo ang gipadayag. O kang Jerry Pino, sa ako gapaning maguwang habang nakapila maminaw sa ta og drama estranyo sa gugma, amping kanunay sa kanunay diha ko sa imong pag-drive kanunay, amping salamat sa pagpaminaw. O kang Rocky Vlog, minaw na sa kong drama. Salamat kaayo Rocky Vlog ha sa imong pagpaminaw ning drama. O kamong tanan nga naminaw, salamat kaayo kaninyong tanan. Unta maglangan no ato nang sugdan ang part 8 nitong sugilanon, estranyo sa gugma. O pasensya kayo ha nga nadugay kog upload, pasensya jud kayo. Dita maglangan ato nang sugdan ning maong sugilanon, estranyo sa gugma part 8. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Lalo magbuwag ta. Anong buwilak si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway si mong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lili, unsa man imong gibuhat? Ngitabangan di kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ka makaikiyas na ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lili. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakog saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit ko data na. Kay dili ikaw ang nagtiyas sa mong kinabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kung di ko gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ang miyagi ato na sayran, naglalis na sab sila si Arnel og Dalia tungod sa pagduda ni Arnel nga tinuod nga mabdos ni. Sumapa sa pagduda sa iyang inahan nga si Madam Corazon.
Migawas si Dalia ug nagkasulti sila si Bilyo. Samtang si Lily, nakamata nga wa nasab sa iyang tupad si Jigger ug tuwa nasab kini sa sugalan. Balik ang Dalia, malipayon siya nga nakigsulti kang Bilyo sa dihang miabot si Arnel. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Estranyo sa gugma. Ngano man ka mga asawa ni Yvonne, hoy? Nga kamo man di gibuya si mong amahan. Oh. Di mo siya gisultihan nga na, Bilyo? Way sa si Bilyo, no? Igo na siya may tubag sa kong mga pangutana. Og, please lang, tubaga sa dakong pangutana. Ngano man ka musulti nga gibuya di mo sa imong amahan ni Yvonne? Ngano, Arnel? Wa ko sa mood nga iskutan ang kagahapon nila. May mo mga tuog nanta. Unang gabi iron sa atong kasal. Niya kas gawas. Sir Arnel, sorry ha. Nakiksulti ko ni Miss Lily. Okay ra nga magigsulti ka, Bilyo. Naibaw ko nga di ka makabiya kung makigsulti pa nimo nga akong asawa. Ang akong asawa ang dunay problema. Problema pa di ina nga napahangin mo ko din eh. Miss Lily, mas may tingaling nga bubiyan ako. Sir? Sige, Bilyo. Lakaw na. Magsulti lang niya taog ma, ha? Oo, sir. Masabay mong gipangutanan ni Bilyo. Kunon sa kasauna. Sood na sa kwarto. Maldita. Naunsa naman ka, Jigger? Di ba siya kabutuman og sabot? Alam ko kasuko. Una biyak ko manguha sa mong kwarta, ha? Sao di mo ko makatugod? Naghagok na ka sa kong pagkatog. Unya nakamata na lang kung gawa ka, kay nanugal ka. Unsa man ka? Mukatog na imong kamot, no? Unsa no? Dili siya ka magkapugong sa pagbisyo? Siya ba, di ba ni bisyo ko? Lingaw-lingaw naman eh. Lingaw-lingaw. Bisyo na, Jigger. Tungod kay di na nimo mapugnan. Lasa na gito. Grabe. Sige na lang kang last. Promise. Hindi ko manugal kung imong kwarta. Abot mo! Oh, kapihan mo makatuog, no? Muro makagpatay. Gahiasan ni mag-uoy. Unsa pa imong gipangutanan ni Bilyo gabi? Wag yung ka mahimutang nga naghuna-huna, anak. Igo na lagi ko nangutana niya. Kung kinsa mga babaeng may abot si mong kinabuhi. Ug nganong nangutana man ka ana? Oh, natural. Asawa naman ka ako kunuhay nimo. Mangutana igo ko sa mga personal nimo. Sa una, sa wapas Lili. Ay, musamot nga mailhan ka ni Bilyo. Kung makigsulti ka niya dugay. Kibaw ka, no? Nagkinahalan sa kong mga taong normal, may kasulti din he. Sa? Ngano de ko? Abnormal ko ikasulti? Aw, kibaw niyo ka, anak. Drama rin ng ato. Bosa, di ta normal. Kung masulti tang duha, pulos atik, pulos drama, labad sa o. Pero gusto kong topic o sahay nga makagawa sa kong pagkadalya. O si Bilyo lang ang ina ko ikasulti. Para makafeel sa ko diri nga normal pa kong pagkatao. Og tubagan na akong pangutana. Nga naman ko nubi. Ngawa man ka mga sawa ni Yvonne. Nga siya man day ang gibuya si mong amahan nimo. Sa ako nang giingon. Igsuon ang kong pagtanaw ni Yvonne. Akong manghud. Mao nga di mahimong mga sawa ko niya tungod lang sa mong negosyo. Laing pangutana. Unsa man say nagustuhan nimo sa kong kaluha, nga nangasawa man kaniya. Hoy, pwedeng mahibaw ko? Nganong nangasawa ka sa kong kaluha? Nga dili man nimo siya kababata. Dili sa nimo siya ka-level. Tungod kay nagtuo ko nga tinuod siya.
Nagtuo ko nga tinuod ang iyang gibati para nako. Pero, kiilad lang ko niya. Og na-confirm na ni Yvonne. Nanawag si Yvonne ako, di ba? Sa dayon sa atong kasal. Og mangutana ka, kung unsa iya gisulti nako. Misulti siyang hugaw nga kung kaluha. Nahibaw ka? Isultihan ko ni Yvonne sa kahugaw sa kong kaluha. Siya kinabuhi sa bata pa siya. Nakawatan siya. Og Og nagibugawan siya sa imong amahan. di ko mutuwa na. Di ka mo to. Nga mao na ang gibuhat ni Lily nako. Tanawa ra ko giyon sa kunya pagguba. May uyab siya. Nga mao iyang giubanan da ang akong kwarta. Unsa pa may kasulti mo anak? Ha? Pero dili ko mutuo nga. Nga magkahimos sa pagbugaw ang ako amahan sa kong kaluha. Dugay nang nabuwag nimo ang imong amahan. Ug mas nakakita ko sa kanawong ug kwarta niini. Dili na tinuod. Pinangga mi ni Papa nga yung mga anak. Kung pinangga pa mo niya, dili siya makahimo sa pagbugaw ni Lily. Pakita ko sa ko amahan, please lang. DJ Lax. Imong gihusted si Papa. Please. Dada ko siya nga tubangan. Gusto ko mahibaw sa tinuod. Sakitan ka lang. Wa kay labot kung sakitan man ko. Gusto lang ko mahibaw sa tinuod. Nahibaw kong baka konsibon. Ug buhaton ko diyan tanan nga mawa ka sa kong kinabuhi. Wa kay atong kinabuhi dalya. Kana ang iputang sa mga una. Ako lang ang akong kinabuhi nga gikuba sa imong kalawa. Ug kinahanglan imo ning ayohon. Pakita ko sa kong amahan, please. Gusto ko mahibaw sa tinuod yung ibuhat sa kong kaluwa. Unya na. Wa pa ka mahuman sa imong gibuhaton sa akong kinabuhi. Nabuhaton na ako ang gusto nimo ipabuhat. Kasal na ta. Asawa na ko nimo. O Kinahanglan sundon mo ang tanang gusto sa kuinan. Hatagig kalipay ang ako inan. Og ihatag ko nimo ang imong kagawasan ug ang kagawasan sa imong amahan. Kaligo na. Magbuha pa. Kay malakaw ta ni mama. Ma, asa mata karon? Ay, ato ta sa paborito na mong suruyanan sa imong amahan, Arnel. Lily. Mami? Wa manggug kay tingog-tingog diha. Okay na ko, Mami. Kumusta naman imong pamati si imong lawas? Okay na ko, Mami. Tuod, pahiling sa doktor, ha? Ipatanaw to pag suka-suka nimo. Mami, sure ko nga wa ko magmabdos. Kay naan ako karon. Ha? Sorry, Mami, ha? Basin sa sunod buwan. O sa sunod buwan pa yun, mamabdos na ko. Mao ba? Love, ayaw sa aris mama kung di ka katuman, okay? Ako na tumanon, love. Kunihatag sa Ginoo. Oh. O gusto ko lang, babae ang una na tong anak. Kanda! Mausa na akong gusto. Arnel, suroy mo dito sa babaway. Mas tinutang view dito. Okay, ma. Hoy, Dili uhay ako nga ha. Sumbuta ka lang si mo inahan. Itawag ko ni Mugoy. kung saan yung gisulti ganina ni mama? Ganong misaan ka niyang anak, ha? Oh, ingan man ka. Alam malipay siya.
Di ako siya gisultihan nga makalipay niya. Tinuod nga malipay siya. Pero kinahanglan seryoso ka nga makahatag kag apo niya. Kay mo na imong gisaad niya. Andam na kumuhatag ni mong anak. Pero, ubos sa kakondisyon. Unsang kondisyon? Makiksulti ko sa akong amahan. Oh. Gusto ko maklarong ipanulti ni Yvonne. Bahin siyang gipasangil nga. Kagibugawan niya si Lily. Nahasol kay gidi sa gisulti ni Ibon. Natural. Tungod kay dili ko makadawat. Nga ang kaugalingon na mong amahan, nga nagmahal na mo sa kay gayon, ana. Magkahimo sa pagbugaw siyang anak. Unya, human mo pagkisulti sa mama. Atagan ako ni mong anak. Mo ba? Oo. Okay. Karong gabi, magkakita na mo sa iyong mga man. Oh. Anong nihilak man ka? Ambot. Ambot. Abi na kong isugay ka. Wala ka mahibaw sa kong gibati. Naibaw ko, anak. Parehas na gibati. Sa diyang gibuya ko sa akong amahan kang Ibon. Mura sa kong iyang gibugawan. Magbuot siya sa akong mamahimong asawa tungod lang sa kwarta, sa negosyo. Pero, kinahanglang barugan na ni mo ang iyong desisyon. Sa ako nagtiingon. Hatagan tagag anak. Basta tugutan ko ni mo magkasulti ni sa kong amahan. Okay. Deal. Karong gabi, makita mo ang iyong amahan. Lili! Law! Oh, Jigger. Di na sa kagikan. Itag kayuhan, oy. O, ganyan dayo. O, tanawan eh. Kwarta? Oh, kwarta na. Komisyon na ako sa negosyo nga mga pisas motor ba sa amigo. Ha? Halinon man kayo mga pisa, ha? Kaya ba imported man niya, barato pa yun. Oh, may hinuon. Aron ko na ng atong kwarta. O di masigig kakuhaan sa imong bisyo. Hindi ko bisyo, day. Saan ba ko ni mo, ha? O, sige. Puso rin kwarta. Sa kubel, ha? Ulitin na, ha? Sige. Nga. Lugo na ko, ha? Kay... Dukla ko na. Sige, katulad to. Ako rin baharas tindahan. Na-enjoy ba mo sa lugar nga itong giadto? Ha? Arnel? Na-enjoy ko, ma. Ambot lang ka si Lily. Na-enjoy ko, Mami. Lily, may problema ka ba? Ha? Problema? Waman, Mami. Kidahalang mo sulti ka na ako, ha? Kung doon na kay problema. Dili maayo nga imo ng iloom lang. Wala ko problema, Mami. Happy kay ko. Naangko na ako ang akong gipangandi nga kami yun. Mana, okay na ko. Salamat. Tuod, sa sunod buwan, mahimo na nga mamakasyon na ta sa isla. Ma, di pa ta mamahimong mo bakasyon sa isla kay gusto ni Lily nga sabay bakasyonanan nato ta mo pundo. Kami duha atong yung pundo na. Aron adto dito, may panahon na misa usag-usa. Sige, good. Kamo, good? Lili, dili ta kahudugan. Hangtod ka mawa ka sa kinabuhi ni Arnel. Bisag unsaon ako kunahuda. Dili kita ko baton. Gadili ako ang ipangasawa ni Arnel. Kita ang agay.
Tungod ka nagustuhan ka sa akong abahan. Pero, kanang bisit nga Lili ang niguba sa tanan. DJ Relax Remix. Dako ning insulto na ako ang imong pagpakasala ng Lili. Pusa, magmahay ka nga siya ang gipili mo kay nako. Niya na kita, ma. Nakatuog siya. Ako nalim mo pukaw niya. Uy, nakatuog ni si mama. O laki, nakatuog siya. Mami? Mami? Oy, asa naman ta? Nena ta sa bahay, Mami. Sir, yan na mo? Bilyo. I-discarga mo mga da. Oh, yes, sir. Salamat ka nena ta sa bahay. Lami na ikatog sa kama. Ihatod na lang kasi mong kwarto, Mami. Okay, Lili. Ay, salamat. Magkataraw na kong higda. Unsa man, Mami? Pukaon-takaw niya sa panihapon? Ayaw na. Magawas lang ko kung ganahan na kumukaon. Inala si Miding Daan nga maglataong bukog sa baka. Okay, Mami. Ako siya nun. Sige, paway na. Nang Miding, narabang hugas ang plato, ha? Ang ilan ang gidaan ni Madam Cura? Bilyo, Sir? sunod ako, ha. Magpaabot ko nimo sa kiosk ko sa luyo. Ha? Uy. Kung saan kaya tuyo na ko? Mura seryoso ba kay Sir Arnel? Yay, makasapan ka ko ini. Basig sa mong paragsulti ni Miss Lily. Sir Arnel? Lingkod. Sir, doon na ba ko sa sir? Okay sa. Gusto lang ko magkisulti nimo bahin ni Yvonne. Ikaw man gyud naghatod nga gabi eh. Unsa man gyud ang gisulti nimo? Kuan. Ang tinuod ang gusto na ko mahibawan, Bilyo. Kuan sir. Ayon lang tayo pasultiyas gisulti ni Miss Yvonne. Bahin ni Miss Lily, sir. Sulti ko sa iyang isulti, Bilyo. Kuan sir. Dako kay gugban mo si Miss Yvonne, Sir Arnel. O niya? O gidaot niya si Miss Lily. O niya? Ano sa mga iyang gisulti? Bahin sa akong asawa. Hugaw ko na pagbabae si Miss Lily, Sir Arnel. Kung anong nakasulti man siya nga hugaw nga pagkababae si Lily. Ambot, maura man na iyang sulti na ko. Nga nahibaw siya sa tinol kapag katao ni Miss Lily, nga hugaw ni. Mao ba? Okay, sir. Ay lag kasuko ko na makisulti na ko ang imong asawa, ha? Di ko masuko, Bilyo. Kana kung musulti ka lang nako sa tanan ninyong panagsultian. Ha? Maura na. O Tod, andamang itong nga auto, ha? Manlakaw mi si Lily. Karong gabi. Kinalam mo kakita og makasulti mi ni Papa Jose. Dili mahimo ako lang ilo mga akong gibati. Patok niya. Dili siya ko makadawat. Nagibugawan niya si Lily. Dili good. Ako nang gituman, ha? Gituman na namin mong gusto. Manuktok di ko, inigdayon akong so dinis kwarto. Ay, matugo na ko kaliyo. Uy! Usa pa ka, uy! Ayaw ko ipita diri. Ayaw dito. Kaarti ba ni mo, eh? Para nasagin lagamay ang akong bukton sa bukton, masuko na ka? Uy, kinang maanad ka na, ha? Nga muhikap ko ni mo. Uy! Pahimos na imo, ha? Dili ni pahimos ang akong... Gianad lang na ako ang akong kaugalingon sa pagkikap ni mo. Kay misaad ka man. Ngatagan ko ni mo kanak. O karong gabi, makita mo nang imong amahan. Pagkauman, ako na
ang atimano nimo. Ang paghatag og anak nako. Ha? Be, barog na abi. Kay manglakaw lang ta. Kay layo ang nimutangan sa mga man. Ha? Oh, sige ang mga mata nimo. Kuan ka ng... Sige. Upiyong lang kog 30 minutos. Pukawa ko ha. Aron makapanglakaw na ta. Uy, te paragod. Sige, paway diha. At ako sa gawas magwat og 30 minutos. Ayaw paggawas din sa kwarto ha. Unsa? Uy, unsa man ka? Gamson ko nimo dinhi. Kung bulinaw pa ka, gamson ti ka. Pero kay ako makakasawa, gusto ko matuog ko nga mugunit sa imong kamot. Unsa? Amin na imong huwang kamot eh. Ikaw ba no? Kadaghay ba ni mo paik-ik diha? Ingon ana gyud ang mga taga-isla kung musulti, ha? Kaya nga naman di ay. Us may problema sa kung sinultihan ha? Awa. Sige na, matuog na ko. Diya ka lang ha. Ang binangwahan mong kamot eh. Ay, ulap ka naglabihan na akong kamot. O salgi mong kamot na. Ay, aron di niya nako labnihon. Ihatag din niya nako, ha? Ba naman ko nimo? Busa mo sunod gid ka sa tanan akong gusto, okay? Usa? Hoy, irespeto sab ka ako no? Ngano di ay? Kung mo asawa na ko nimo, mahimo na lang ka magbuot sa tanan? Di ka na mahimo no? Unsa man gid ka? Gusto ka makakita sa imong amahan? O makiglalis lang ka nako hantod unya gabi, ha? O na, sige. Niyang akong kamot o. Gunit na. Sus, mura na kag. Mura unsa? Mura kag amaw. Amo pa. Ay, naibaw ba ka? Kung anong gusto kong gunitan ng imong kamot, samtang matuog ko. Ngano mo ko nubi? Gusto lang na akong sutaon. Kung doon na ba kay epekto diri nako? O si epekto ba? Pabugbuang pag ikaw eh. Huwag kayo bawa ng epekto nga akong gingon, ha? Hoy, ay nilang ka kung iliko-liko pa. Ilahos ng gusto ni mo sa taon diha. Gusto na akong sutaon ba? Kung di ba ko ludon ni mo? Kahilas ka ni mo manulti, uy. Wala magkakinsa. Baya ni mo. Abi nang kamot eh. Ay sige reklamo diya. Matuog na ko. Tayo ba ni mo tamparusun, uy? Unsa? Sige ko nabi, tamparos ako nabi. Kay hagkan dig kag una-una. Unsa? Hagkan dig ka, ha? Unsa man? Unsa man? Ihatag na nimo yung kamot o di? Yan na, oh. Hala, hakpa. Ay, salamat. Wala na makuha ang kwarta nga akong gitaguan. Love. Lakaw na ko, ha? Oh, asa na nasag ka? May nanasag ka? Manugal nasag ka? Hindi ko malugal. Kuan, doon na ko ihatod. Unsa man mo ihatod? Ay, dagang pagpunta na diya. Unsam ka eh. Importante nga, doon na ko itong warta. Unsa lagi ng trabaho ni mo ba? Ay, deliver og baboy. Unsa? Mag-deliver og baboy? Unya gabi ing dako? Kwarta akong ihatod karon og dili baboy. Ugma pa mag-deliver og baboy. Oh, karuhan na ha? Basta may magkadispalko ka na yung gitrabahoan. Sipal ko taon. Hindi may tabo eh. Mamusil akong amo kung ako nang binuangan. Usa, di may tabo nga makadispal ko. Sus, tingtawan na, oy. Hagok pa. 30 minutos naman. Kinalam kabatanan ni si Arnel, oy. Hagok pa ni siya, oy. Pahala na. Kunin po kaon. Pero, guwapo mong gida ni siya matug. Buotan kig dagway. Pero kung magmata, maragyog, maltito kayo. Huwag niya buhay akong kamutay. Mahala na ni, oy. Mamukaw ko, oy. Huy, mata na, oy. Huy! Saba? Ay, huy, kasama ka? Ikaw, ha? Gibutan na ni mo sa kung paag mo ko sa kakamot. Bastos! Naon sa mga? Itoy. Anok mo ka? Nagbong nung kuskama na. Bastos man ka! Ninoy mo magigunitan akong paabi. Ha? Huy! Inusinti ko anang imong gipasangil ako, ha? Wa ko may bawa na. Labya, paguryo-guryo pag ka.
Kaklaro na nagituyo ni mo pagbaday sa imong kamot ris kong paa. Ikaw, no? Malisyosa kay kada. Ay nalang di pagila sila sa. Kaya tagan mo ka kunin mo ganak. Huwag ba ka may baw? Kung saan paghimog bata, ha? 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 Sigal ang mata ni mo. Oh, sakita eh. Runaan tayo, ha? Kung mugawas ba ang bata kung magtinutok kay lang tagduha? Arte mo rin sa. Ay. Uy! Hilas? Lah, nakusog din ako siya tukmot. Kinaparok man siya sa bongbong. Bah, tawi. Saan na ako nasudlan? Nagsige naman naligolpot ako kabuhi. Magkasaan na bagi ko ni Arnel. Ngatagan siya anak. Lilio. Andam naman autong itong nga mong gamiton ni Lilio niya? Oh, andam na, sir. Ah, maayo nun. Kini, sir. Oh. Nag-away mo si Miss Lily? Ha? Uy, nga nung nakapangutan na magkana? Mura mo ko kagisapot nga may gawa sa inyong kwarto. Natural lang sa magtayon nga maglalis, Bilyo. Mo ba? Pero, nausap naman siya, sir. Di na siya pareha sa una nga, maldita kayo. Maldita gyapon siya, Bilyo, pero paraig nga pag minaldita. Ah, sige. Ipagawas da ng autong ito ma sa Grayan. Kay manlakaw may karong taon si Lily. Uy, si Ibon maning nanawag. Hello, Ibon. Arnel, sorry kung na-disturbo ta ka, ha? Okay na, Ibon. Wala ni kaso. Oh, kumusta naman ka, ha? Well, lain pa akong lawas. Kuan, manangyad ko nimo nga mo-leave lang una ko sa office karong sunod semana. Leave ka? Asa man ka? May importante lang kong buhaton. Pero magtawagan na ako nimo, Arnel. Okay, sige. Pero ay pagdugay, ha? O paibaw ako kung asa ka. Aron di ko mabalakan nimo. Mahimo pagdili na kamo care na ako, Arnel. Oh, ha? Please. Ayaw na kong atiman na. May asawa na ka. Ug siya na lang ang atiman na. Bye. Oh. Hello? Wala na siya. Nalain ko si Ivan nga nagpakasal ko sa lain. Sorry kay Ivan, pero di na ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing. Aron mahalon ka, isip asawa. If you see this girl, can you tell her where I am? Some try Nana. Presko na akong pamati na kalingko ko. Madali kong ilis, uy. Ay, naman ako ilisan. Ay! Nanasab ka lang! Oy, maglakaw na mo. Oo ma, wala kami. Love, why kay nakaligo na ka? Ako ang sunod og kaligo, ha? Ha? Kumamot sa ko asawa, pag-isa ko sabi. Oy, asa magid mo maglakaw? Doon na lang ko ipakita ang surpresa ni Lily, ma. Okay. Sige. Ay, di na lang ko magsamok-samok kung kuyong ninyo. Sige, paghikay na mo diha. Agay! Nausong ko yung mga hapak, magkagalit! Sakit! Sugot kay bisag ng saon. Mapahimuslanon yun ka. Mapahimuslan? Huy, O nga na, dili. taka ka lang! Kinsa mong kunin akong gipahimuslan, ha? Ang hika yun. Sige yun! Kuna ang imong inahan, no? May gigigara ni imong panghawak na ako. Kadaw sa digon ni mo, gud. Api ra ganito? Gidaw pa ni mo na ako? Sa badihay, mapahimuslanon yun ka. Huwag yung batasan. Hoy, may batasan ko. Wa lang ka makauyon. Huwag ko ba? Bibi, pag-ilis na ko na, bi. Ano nang itsura ni mo? May tawagan ako, ha? Pag-ilis na. Gawas dito, para makailis ko. Nga no? Mahadlok ka nga makakita ko si mong lawas. Uy, may mahibaw ka. Bisan gamay, way ipik na ako ka ng lawas ni mo. Mao ni tinuod. Busa ayon na paglangan diha kay adtuon na nato ang imong amahan. Kung gusto ka madali ko, gawas dito ay sigtanaw diha. Gawas na! Hoy, ako rin kwarto. Busa ako'y magbuot kung kanus ako mo gawas, ha? Kalagot ka da, uy. Oh, anong hangos-hangos mo ka?
Unsa man ka? Mag-ilis ka? O ako'y muilis nimo? Hoy! Ayaw nagipuni mo atraso na ako, ha? Ay, di ko bastos ag maayo. Mapaka dyan ka ron. Mapaka ako na, be. Kay mo sayugi ka gamabdos. Ay, tanaw na mo sinultihan. Oh, Bastos dyan ka. Magkalagot dyan ka na. Ha? Ato na ako sa banyo mag-ilis, ay. Mas maayo! Kaya ka! Kalagot ito, hanay. Ano sa mga siya maulian, oy? Mag-ilis na ko. Ano sa mga? Ganina na ka nagsigig panghupaw, ya? Ayaw palabi sa ka-excited ni mo diya. Da. Gusto na kong makakita sa kong amahan. Ayaw lagi ka balaka. Makakita ra lagi ka niya. Ano sa mga? Huoti mong dugan? May papadali ko niyo mabantayan. Tanawan ka sa nagisubay ta, oy. Kuyo kay tagbabangga tanin sig ako bantayan nimo. Madlok di kang mamatay. Natural! Madlok mga itang matunok. Kana na ino mabangga ta. Ako, wala ko'y gikadlukan karon. Di gid ka mahadlok mapriso ka nimong gibuhat, no? Dili. Tungod kay giguba na ang tanan sa imong kaluha. Unsa man gyud ka? Di ka makapasaylo ni Lily? Dili. Batuhan mo kasing-kasing sa? Ang taong gipasakitan, gipakauawan, may mong bato. Busa angay kang magamping nako. O kinalang tumanon mo ang tanan kong gusto. Timani ang sabot-sabot. Umani mo pagigsulti sa mga mahan. Kinalang tumanon mo ang atong kasabutan. Hatagan ko ni mo ganak. Ay kurat-kurat ya. Sanam ni Dapita. Isuot naman tagkakahuyan. Natural nga ibutang ginakog layo ang imong amahan. Aron di ni makaikyas gikan ako. Naibaw ko nga nabugatan ka sa nitabo nimo. Pero ang imong kaluha ang angay mo basulon ini. Hindi man ko magkatog. Hanam sa Miss Jigger. Anong gabi magit siya maghatod sa kwarta siyang amo? Unsa man ka na yang amo, eh? Kinahanglan mapalambon ako ang kwarta ni Alnan na akong gida. Dili mahimo nga mausik lang ni. Ni ano ta? Ni ano ta? Nagkakita ka ng bahay sa unahan? Kanang dagan og suga? Oo. Okay. Naadiha ang imong amahan. Na si Papa nanda kong bay? Oo. Amo ng bahay bakasyonan. Ug naadiha ang imong amahan. Naadiha? Oo, naadiha. Kinala makasulti na mi. Awan sa man, anhila ka parking din, Layo pa man na. Ready ka na ba sa gusto nimo makita sa imong amahan? Kaya nga naman, day. Kaya unsa magiging yung ako amahan. Gusto lang kong maniguro kung andam ka na ba makigsulti sa imong amahan. Kinahanglan magkasulti na mi. Daghan ko'y pangutanan niya. Okay. Kung nagul ka sa nitabo ni mo karon, mas nagul ko. Kay ako ang gipakauwawan sa imong kaluha. Busa ayaw mo ang makaluluoy kaayo ang imong kaugalingon. Kay igo lang kong naningil sa imong kaluha. Pintibe! May nangatawa sa sudsabay? Ang nagbantay karon sa imong amahan. Kaya sa Manilas, Papa. Kailan naghihimuduhan? Uy! Katawan ni Papa? Nakaila ka gid sa tingog sa imong amahan. Another round? Dinamay! Another round.
Marunong manido. Ako pa yung sukla na sugal nga. Nanggungis na ko ini. Ops. Bayan sa way. Gusto mo. Nagsugal siya sa sod? Lakaw. Sudla ang imong aman. Marunong ka manikas, wala. Sige, tikas. Sige. Suti ko na kukungion sa tamo sa pagtikas, ha? Bebe, inom na lang ta. Hain mang susuman. Ha? Oh, Mauni mo gibuhat ni pa? Lili. Biyay sila din eh. Pagawas na mo. Yes, sir. Wa ka pa gini mausap? Palahubog, sugaron ka lang nagyapon. Lele. Kuan. Dalia pa. Ako si Dalia. Dalia? Ikaw ni? Oh! Ako di pa. Unay ba magkagaw sinitabo na ako, Ron, ha? Nahimo kong pinilanggo tungod sa kabuang ni Lili. Kuan. Dalia? Ako ang ibayad sa ni Lili sa pamanunon pa. Ako! Ang tungod sa kong kahadlok nga unsaon kanila. Tungod sa kong kahadlok kapasakitan kanila. Misunod ko sa tanang mandaw siya pamanunon. Ano dili ka na unsaon din eh. Pero ang nagtinuod ay naglipay-lipay ka lang din eh. Nabala ka manggil ko ni Lili, ha? Hila ba? Ayun na po makak. Klaro kasi mo itsura ka nung nalipay ka ni Napita. Tungod kinaa na ang paborito ni mong imunon na isugal, libre ka sanan. Laay masab kayo nang di ta kagawas-gawas na ko eh. Nilayan ka lang. Nawa ka magagawas. Samtang ako. Ako pa. Murid ako mabuang sa kabalaka kung giunsa kanila. Kung gipatay ka na ba nila? Gikapos ka ba? Gipaantos ka ba? Ano sa ko nakita ngayon pa? Sila ang gipahimuslan ni mo. O gigamit ni mo si Lili aron makapangwarta ka. Kiunsa ni mo pagpadako si Lili pa? Ha? Nanawa naman siya kasi-kasi. Nanadili naman siya mahadlok ang mangilat. Desisyon sa imong kaluha nga daganan ang iyang kasal. Ug dili ako, Dalia. Tungod kay gipadako ni mo siyang mangilad pa. Kwarta ang nasi mo na una. Ngunit klarong pagkasulti pa. Ang tinuod yung tingaling gibugawan ni mo si Lili. Ha? Gibugawan ni mo siya sa... Gitudluan ni mo siya sa pagpangwatag mga lalaki. Gitudluan lang nako siya. Unsaon nga maharuhay ang iyang kinabuhi? Mahaluhay? Mahaluhay sa pagpangawat o kwatang giliya? Hapa? Anak, dili ka mabuhi din sa syudad. Kung dili mo gamiton ang imong utok, Dalia. Salak na pagkasulti. Kipugos ni mo siya sa pagpagkasal kang Arnel. Ano makakwanta ka? Ano maruhay siya? Mau ba? Di man tingali sa kung mangandoy ang tao nga maruhay, Dalia. Dili na sa pa. Kung gihaguan ni mo ang kwartang imong gigamit. Pero kung gikan ni sa pagpangilat, sa pagpatuo sa tao nga mahal niya ni, pero tinuod ay kwarta na yung giapas ini. Dako na sa pa. Ilan na pa! Ilan! Nakapasakit mong tao, anak pa. Karoy, tungkol sa gibuhat ni Lili, ako ang may bayad sa mga plano sa inyong pagpangilan. Ako ay may bayad pa. Nak, ay lagasuko. Huwag ko masuko, di mo pa.
Naiubos lang ko ninyong duha ni Lili. Labaw sa tanan. Naiubos ko nimo. Huwag ka pagiday mausap pa. Ikaw pa ang kaning Jose. Ngawilan yun na una, gawas yung kaugalingong kalipay. Dalia, pasaluan na lang ko. Usaw apiki man din eh. Tubag ako pa. O gusto kong tinuoring imo'y tubag. Kinsang ideya nga pakaslan ni Lili si Arnel. Oh, ako? Aron? Kung mo na, tinuod yung nagibugawan ni mo si Lili. Unsa? Huwag ka magatingog. Di ka makatubag. Kay tinuod man. Gipadako ni mo si Lili sa pagtuo nga ang mga lalaki mautubag sa panginahanglan ng mga babae. Di ba pa? Gitudluan lang ako siya nga. Nga unsa pa? Nga mahimong marunong sa manimo, ha? Mga ikaw mismo may tabahagi makapanghantong siya. Mao ba? Dili siya niya na, Dalia. Mao ni nahitabo ni Lili pa. Nahimo siya may konsensya. Baliwa niya may mo resulta siyang buhaton. Basta makakwarta lang siya. Kasal ang niyang gidaganan pa. O gikawatan pa niya pa manunon. Sakit kayo na ka matunguran na pa. Ang labang sakit. Tungod kay ikaw. Ikaw nga mong amahan na sinugdanan sa tanan. Dalia. Bisa nun saon pa. Dili ka na ganun mausap. Maudihingin ako ang kaguli, mama, gidanin mo si Lili. Tungod kay dili ka kasaligang pagkaamahan. Nak. Gikubanin mo ang tanan pa. Gikubanan ni mo hangtod ang katapusang pagtahod ko ni mo. Dalia. Pasalo ako. Naibaw ka ba? Kunon si may tabo na ako karon pa? Ha? Humanin niya ito pa nagkita karon? Naibaw ka ba kung si may tabo na ako? Tungkol sa binuhatan ni Lili? Ngano, kiusa man ka ni Arnel. Ako ang mubaya sa inyong sapa! Ako! Usa? Usa ka man mo pagbayad? Nada kay kwarta? Ako tibok pagkatao ang bayad sa inyong sapa. Akong dungog. Ug ikaw, bahala ng Ginoong mo silot nimo sa imong mga sa. Dalia, Ela kasuko na ko day. Dalia, Dalia. Huwag ka hinug ng pag-amahan! Huwag! Ayaw kasuko na ko, no? Ayaw mo doon ako! Palayo na ako! Palayo na ako! Son! Balik ka, son! Ayaw paglaho sa unahan, pangpang na niya. May pagbahagbong pagpang! Nayabag ka, ha? Maghikog ka? Tungod sa binuhatan sa imong kaluha o gamahan? Gibugawan niya ako kaluha, Arnel. O kailangan dili ko madawat. Giguba niya ang panlantaw sa kinabuhi sa kong kaluha. Giguba niya iyang mga anak. Husto na. Bisag mag-unsa ka pa. Wa na kay mahimo ka. Ano siya pa may nahimo ko, amahan? Ano siya pa, mahal? Let's go. Mamalik na sa auto. Dali. Giguba niya akong kaluha. O karon, ako ang mabayad silang mga sa. Dili na ako madawat. Dili na ako madawat, Anel. Gihimong yabak sa kuamahan ng akong kaluha. May kaugalingong utok ang imong kaluha. Kung di sa gusto nga musunod si amahan, makahimo siya sa pagsupak nini. Unsay buti ipasabot. Kung may sa man,
ang imong amahan. May sausab ang imong kaluha. Naunsa man ko eh. Hindi man ko magkatuog. Naunsa man kasdalya. Oh, unsa karon? May buto man. Oh. Naunsa ka, Jigger? Ay, pagkadanas. Kung itaw gamitan ako, ina nga, ganyan ko ito ka. Unsa? Uy! Naghubog ka magkatanan. Abil kong pagkatuog mo yan. Unsa man ang buto-buto? Yan na po ka na. Abil kong purul. No! Matulog ko ha. Ina nga, alas 8, natulog ako. Karon nga nagasulti na mo sa imong amahan. Mahilo na nagli ka. Sabi gusto niyo. Tuminom ka? Di ko palahubog pa na sa kong amahan ha. Mayo. Sabi na huwag kaliwat yun na ninyong palahubog. May babadi ka bang samok-samok niya? Wa ko magsamok-samok ka. Gusto lang ko makatabang sa imong gipati karon. Kamao mo sa day ka mo hilak. Sa pagtuhon mo na ako. Bato na lang ko kasing-kasing, hindi ka mamuhilak. Abi man ko na kong parehas ka sa imong kaluha. Kaluhan ako siya. Pero dili mi parehas dagan ugutok. Oh. Abi na kong parehas lang gid mo. Okay. Asa man ka gustong mo pahungaw sa imong gibati? Gusto ko masinggit sa kasuko. Ay. Bisa mag-unsa pagkagkasuko. Wala kay mahimo. Ikaw na ang mubayad sa imong kaluha. May mabati na ni mo balik-balikon. Mamauli na ta, aron mahumanan ni. Oh, okay. Mingaw na. Wani buto-buto. Pili kong maanhing na kurunda. Nga naman yun ay. Unsa man hitabo? Unsa man itong buto-buto? Da, kiri na kong amigo eh. Nga, di ako sa doon. Unsa? Oo, nga nang girain man. Ha? Puta na di ko. Basta kung doon ay mong tanah ugma, kung diin ko, ina nga, natugal ko din niya. Unsa lang sa nang gibuhat ni mo, Jigger? Ay, rin si puta na. Kung kunabot itong kagubutoy, di na ko sa doon. May apel ko dagan. Ha? Pagklaro yun diha, ha, Jigger? Klaro ha, ginabuhi mo. Dapli na ginas dagat. Makasinggit ka diha kung ganahan ka. Sige. Ano ba ti man akong kinabuhi? Oh. Sukad sa bata pa mi. Nagantos na mi si Lilis kamingaw sa sagusa. Gibuwag mi ni Papa. Tungod kinabuwag sila si Mama. Iwa na magkanto si Mama sa kabadlungon ni Papa. Unya karon. Ako na sa nagkanto sila kabuang. Ana gina, kinabuhi. Dili patas, dili tanan kalipay. Pero sobra na sa ning nahitabo na ako. Ako kaugalingong kaluha ang mibutang na ako ni maong sitwasyon nga dili masabot. Ana gina. Usahay makaingon ka nga kinahanglan gyud nga mag-antos ka sa binuhatan sa uban. Okay na kung mag-antos ko. Basta dili tungod sa kuamahan. Dili ba? Ang amahan, mamanuta na ang mugiya sa mga anak. Aron musubay ni sa husnongdan. Dili tanang amahan ay bahaw sa ilang responsibilidad sa ilang mga anak. Laom na gabi. Kung di pa kaganahang mapauli, makuha na lang kong cottage. Nga atong kapahuayan din eh. Ha? Diya ka lang. Anong ingon man ini ang among amahan ni Lily? Naduwa man siya pag-amping sa dungog na among iyang mga anak.
Soda. Di ko pala maligo. Maliko. Lily. Karong gabi una. Bayran ko na ang tananin mong sa pinaagi sa paghatag og anak ni Arnel. Ginoo. Diligan ako madawat ang ibuhat ni Papa ka, Lily. Iyon ang gitunan sa pagpaghantok, sa pagpagilad. Ano siya pamanahin mo na mong amahan? Kaluoy ni Lily. Nagibugawan siya sa kaugalingon na mong amahan. DJ Lax Remix. Nga nung mamasad mo balibad si Lily? Dalia, unsa may gusto nimo inigdako nimo? Ako? Gusto ko may mga maestra. Ako? Gusto ko mag-artista. Gusto ko musikat. Basta ako, kailangan kong mutudlo ko ABCD sa mga bata. Unya, di ka maldita nga maestra. Maldita lang gamay. Ako, inigsikat na ako. Magtukod ko dako, king bay, daghang bay. Unya, magtagsa ta ni mama o ni papa. Datuan ni tinimuan na, no? Unya, magpalit ko daghang si Nina. Aron di na ta magsulog og gisiyon nga si Nina. Kadaghan sa mga pangandoy ni Lily. Sa gamay pa may mga bata. Pero karon naguba ang tanan. Pila na lang kagutlo. O gitugyan na ako lawas yung pamanunon. Unsa man yung kinabuhi nga ako nasudlan. Lily, ikaw gina nakaingon nining tanan. Katugnaw, nabasa pagid ako si Nina. Magtapis na lang ko ng tuwalya. Katapusan ko na lang ng sulbad si mong problema, Lily. Katapusan na lang gitni. Way tao sa sud sa kwarto. Hain man ka si Arnel. Ganong naghubog naman sa ka, Ibon? Walang. Ganahan lang kong mainom karon. O ganahan lang kong makiksulti ni mo, Arnel. Ibon, dili ka ingon ini sa una. Di kay ganahan mo inom. Unya karon nagsige na hinuon kag kahubog. Mausap maginahan tao, Arnel. Tingali. Boring lang ang akong life karon. Mao nga gusto ko og action. Unsa pag imong problema? Kung gusto kang mahibawgit sa akong problema, ari ako sa akong nahimutangan karon. Yvonne, di na ako mahimong biyaan ng akong asawa karon. Hinaot nga makasabot ka. Nakasabot pang ko ni mo, Arnel. Pero, ako ang wakasabot sa akong kaugalingon. Yvonne, kung unsa man imong problema, ando na gud na kasulbaran, okay? Dugay na ko nangita kasulbaran sa akong problema, Arnel. Pero bisag iunsa na ako. Huwag hindi mawagtang na ako. Kung unsa man nakahasol nimo. Sorry kay ha, nga di ko makatabang ana, Ivan. Minyo na ko. May obligasyon ako. Ang akong asawa, di na ko pareha sa una, nga makaanha dahin ko nimo. Kung magkinahanglan ka na ako. Nakasabot ko. Okay na ko eh.
Ayaw na lang kong dagdagod. Sorry nga nakadisturbo ko sa inyong panahon sa mong asawa, ha? Bye. Sorry, Yvonne. Naibaw kay ko kung sa imong problema. Pero di mahimong tubayan ka. Ani na lang kung magpaabot sa ikaan. Pahala na lang ni. Mauman ka ni kung kapalaran. Tigtubo sa sipyat sa kong kaluha. Pahala na lang yun ni. Isod na, Sir Nel. Ipiyong ko na lang yun ako mga mata. Bahala na kung siyang buhato na ako. Mutong na lang yun ko. Sa magkayang gibuhat sa kong kilid. Bahala na siya. Di ko mabukas akong mata. Mapatugtog ko. Naibaw kung nagmata ka pa. Ay katog nga basa ang iyong buhok. Eh, pagbuot. Kung ganahan ko matug nga basa akong buhok. Nga matuog ka man ko no? Aron makalikay ka sa imong saad. Sige. Buhatan na ang imong gustong buhaton na ako. Nagtuog yun ka nga excited na kay ko sa mahitabo na taon sa. Inga na magid mo mga lalaki, di ba? Mahilig mo sa... Mahilig mo anang... Di tanang lalaki mahilig sa babae. Depende na sa babae. Basta pa may langayan ni mo diha. Naibaw ko di na ako makaatras sa deal. Naibaw ko nga kinalabayran ako ang sa kong kaluhan ni mo. Sige na! Ano na pa at bang makadris ka ma? Ganahan na akong tanaw ni mo. Ngano kinalan pa mangyong tanaon ko nibo? Gusto na magkakamakaang kunog anak, diba? Para malipay mong inahan? Atong inahan. Nalimot ka nga nakasal na tang duha. Og legal ta. Legal atong kasal. Og legal ka na kong asawa. Kana mo ibutang gyud na sa imong una. Ugangan na nimo ang akong inahan. Nahibaw ko. Pero nahibaw sab ka nga drama lang ng tanang nahitabos tong kasal. Umisaad kang ipaanular nimo ang atong kasal kun mahatagan ko na kalipay nimo inahan nga mao ang apo. Nano niya? Sa pa ba'y gidugayan nimo diha, ha? Buhatan na gusto nimo buhatan ako. Guwapa mo di kay ka, no? Kung maligo ka na. May mubudi ko nimo sigag tutok diha. Nga no, mauwaw ka? Aon sa man. Doon na kay gitaguang uwat sa imong lawas, no? Mao nang nagtabon kag maayo ng habol. Bisag pobre mi, pero getiman mi sa among inahan nga dili magarasan. Sa ato pa, hamis ang imong panit. Sa ilawom sa imong sapot. Nga na magyug ka? Kadagan ba ni mong istorya? Andam na kumutuman sa tong deal. Para mahumanan ni. O makabawas na ka sa kong kaluha. Okay. Kung maayo mong gusto. Imo ni gusto og dili ako. Umuta ko nimo. May mabag... May mabag di ka maglangan-langan? Ayaw pagdali. Kapurado ba nimo? Natural nga mag-apura ko. Aron mahumanata. Wa pa ta mahuman sa tong sabot. Oh, kaya nga no? Asa pa maginahan si mong utok? Kinahang na magkasabot ha. Nga kundi ka mo mabdos humanin gabiyo na. Kinahang lang... Kinahang lang pahimuslan pa kunin mong usab, mao pa? Anak ang imong gisaad. Busa. Samtang hindi ka pa makapanganak.
magpadayon ang imong obligasyon ako. Isip imong bana. Ang sabi gusto nimo sa usa ka lalaki, Dalia. Dalia? Gisangpit ko ni mong Dalia? Tubag ako. Unsay gusto mo sa usa ka lalaki? Ang gusto ko sa usa ka lalaki, kanang kamao mo respeto na mong mababae. Kanang murag si Superman. Tawa man ka? Superman. Abi nimo. Nindot man kag mata. Unsa man? Nipaabot ka, magpasalamat ko nimo si mo pagdayon na ako. Ang ayan man tingali nga magpasalamat ka. Magdikit naman ni siya na ako. Atong idunghay ning imong buka. Aron mas ganahan kong magtan-aw nimo nga dunghay ang buhok. Okay? Ha? Nga nagpahiyong ka diha? Tawa mo ka? Katawa lang ko nimo. Saan nga nagkurog ka? Ano man? Nahadlok ka na ako? Ako mahadlok ni Moy. Aw. Nahadlok ka sa akong buhaton di mo. Unsa? Abi ni mo nindot kag ilong. Pwedeng muhikap ko sa imong ilong. Ang porma sa imong naong buutan kayo. Di gid mailan nga doon na kay gitaguan. Wa ko'y tinaguan. Nag-uulan ko na ko na una. Nga ang unang lalaki nga makapukan ako, dili na ko uyab. Dalia. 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 Ayaw mo bagdi ka mo hilak. Okay, sa may di makahilak ka. Nga. Hilom! Noon sa mto siya. Nasuko siya mihilak ko. Usam niya akong kipuwata. Nganong naingon man ko ini. Nganong nahimo man kong bangis tungod sa kipuhat nililin ako. Dong! One shot, be. Scotch on the rack. Wa naman mabalik si Arnel. Nasuko siya mihilak ko. Pero, kinsa man siya di makahilak. Nga, may mahitabo na nimo sa lalaking estranyo si mong ginabuhi. Pero naon sa man ko. Nganong murag, mas nahasol man kong mihunong siya. Ako ka siyang liliyon sa kawas. Kung nagunsa siya dito sa kawas. Matapis lang ko ining hapol. Kaya basa pa kong ilisan. Wa man siya sa kamayng sala din sa cottage. Uy. Tuwara siya sa bar. Nag-inom. Arnel! Oh, Uy, Sir James! Niasap na ka din na magpabugnaw. Kuan, palabay lang sa oras. Nakadugong. Kaslunon ka man kuno. Nagkita mi si Ivon sa usa ka mall. Siya bisulti na kung kaslunon kuno ka. Habil ko kamo si Ivon ang magkadayon. Mao ka nang gusto sa akong amahan, Sir James, pero wa ko'y gustong himon siyang asawa kay igsuon ang akong pagtanaw ni Ivon. Mo ba? Niya, nakasal ka na yun. Nakasal ko, og niya maganing akong asawa. Mo ba? Hayal man siya. Mipahuway pa, naglaban ng iyang Uy, ano, Gon? Mo check out ako sa iyo ba? Kay doon ako'y meeting sa South, sa Udo. Sagdi lang, sir, kung mubalik ka, musuro lang unya mi sa imong office og ang akong asawa, okay? Okay, mas maayo. Kay magandam kong regalo lang ninyong duha. Kisay nga si mo asawa? Lily. Lily? Lily. May kaila ka bang Lily, Mr. James? May kaila kong Lily. Pero dugay na.
Congratulations sa lang, Arnel. Oh, Lili. Ay, bata ka na. Jigger? Kasi ko di mo nagmata. Wala ka ako. O kailan ko pabutos pa niyo ito, ha? Asa naman sagka? Ay, puta na ako. Tagay ko kwarta na, be. Nasab? Lili, kilang sabton ko ni mo. Muli kayo una ko yung napita. Usa, tagay ko kwarta, be. Dali, kipaptan niyo ko nila. Unsa? Mahal ti ka, Lili. O di ko gusto nga maangin ka. Maangin? Sa unsa? Unsa naman sa nasod dalawang kabuang, ha? Pero nakaingon ang kang nahadlo kang maangin ko. Katong girid gabi, ako itong amigo. O nagduda sa tingali ang mga pulis ako. Usa, dali na. Tayo ng kwarta. Dali. Ay, nakuhago, Jigger. Dugay ka mga ikot. Dali ko. Di ba yung magdugay ko din, eh? Sige na. Kwarta. Kwarta, be. Hayag naman di ay. Ipalita ta kagilisan. Ay na lang kasuko. Kinahanglan maanad ka. Nga enigmata nimo na ako nga imong makita dayon. O sige na pagilis diha. Kay nag-order na kong pagkaon na tong duha. Oh, unsa man ka? Ano man ka mulihok diha? Wa man. Okay, sige. Magpaabot ko nimo dito sa restaurant ha. Ini mo ang resort. Mura lang siya kuha. Manuwa mo ko niya hilabti kapi. Naman sa basab ko. Ngayon pang nakunaon na pa man ko sa posibleng buhaton ni Arnel ako kapi. Pero gihagkan ko niya. Ug isangpit ko niya sa akong yungaan nga Dalia. Ug dili-lili. Mag-ilis na lang ko ng danas nina. Ay naman, Miss Jigger. Kikuha na sa niyang 10,000 ang kwarta. Kailan gubuta sa sentro. Lo? Saan tumutong gabi eh? Girid ang bay sa amigo ni Jigger. Og nakadara bagyod og pila ka butong sebo og kwarta. Asa? Nakadagan ang mga kauban. Mao to nga nagpabuto ang mga taga-gobyerno. Ay, Mas Jigger. Kuan, wa man siya din hilo. May lakaw man to. O saman, misibat na to, no? Nakadugol ba kong mga hohongihong dito ko si Jigger sa bahay sa iyang amigong drug lord? Pero nakadagan lang. Unsa? Klaro kayo. May balik na sa ambisyon bata. Unsa? Nara si Arnel sa lamisa doon sa dagat. Nindot man dining dapita. Mingaw. Nagbuot-buot na lang kong order para pamahaw. Sige na, lingkod. Nindot ning dapita unsa? Oo. Nindot. Karon nga gikasulti na nimong imong amahan. Okay na ba imong gibati? Naiubos kay ko niya. Natural nga mo na ibatiyo nimo. Kaya wa ka mag-expect nga ingon ana ang imong amahan. Sorry. Sorry? Sa unsa? Sa gibuhat sa kong kaluhan nimo. Okay na ko. Nabawi na nimo ang pagpakauwan niya sa akong kasal. O daganang nibaw nga nakasal na ko nimo. Ha? Daganang may pahalipay na ko sa cellphone. Kung mauna. Si mama na lang akong problema. Ha? Ang iyang gana ang makakita na giduga po. Mao na lang gini akong problema. Patod, nganong mihilak man kagabi. Natubag na takanang pangutana, di ba? Nahadlo ka sa akong buhaton nimo. Dili normal lang atong kasal. Wa tay relasyon. Mao nga dili normal lang ako reaksyon gabi. Nganong mihunong ko? Oo. Tungod kay di ko gusto nga mong hilabot og babae nga magilak. Kinahanglang dawaton ko nimo sa pagdawat nga dili pinugos. Pero ipaon sa man nimo nga napugos man gyud ko sa. Yan na to order. Nangaw na ta. Di na ta magiskutan na. Lily,
Ayaw pagtuo nga mihunong nako sa akong tuyo nimo. Bisag kasal ka na ni Arnel. Papason tagihapon ka sa iyang kinabuhi. Oh, ni anak ko sa dapit ka mong gikasabutan. Ni ana siya. Maayo kay niya ka. Niya ang litrato ni Lily. Balik ka ang lugar diin siya magdako. O kaya pag maayo ang iyang baho. Kupon ta ka, Lily. Bahala nagmamatay ang inahan ni Arnel. Mga higala, didapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit sa RMN Drama.